Huwag karon sa perpam nagpadayon pagyapon mi sa pagligo-ligo sa White Sandbar sa Manhoyon og na nagweb sa atubangan og na nagalangoy lang siyang likod nga mao se balokin sa nagwan ako kapalo og ang floating 7-Eleven pero mirang aligid-aligid sa mga palibot para siya mahalinan kay kami mamalet og napo jay Allen. Og sa pag-video na kunahan dito na Amerikano ang bot sa landagwan na basta kay pote man na siya din na bato ba astral dyan og among mga bagi pang bitay si Papa og si Benico na Martinez de Diamoriga Drive mo na siyang operator og katong gitudlo na ako ang floating 7-Eleven og ang grupo naghinahinay nagdool sa amo ang bangka pambot nga giabangan og kani siya super pam nga pagkapanahon kana o si Vince na siya kana yung panahon super pam bali naginis ka hunas kaayo tagahawak na lamang ang tubig nga dagat og kami ana padulong na po may magpinole magtapok-tapok ambot pali ba mayor mag selfie na tong pote nga balas ug sa unahan ay naabot na pod nga lain nga pambot nga hapon namang taon bot nga nung karon pa sila na abot og trip na nila nga magpakahapon sila wala tayo pakilam og shout out na events nga kita yang tangkoga sa mga bedya nga ato kuno siya sa pihak sa pagpadayon super pamperding ko na ang among langit dili amo og padayon gyapon ang mga grupo dito sa Atbang ang kaubanan namo mga igsoon nga selfie lakaw-lakaw dagan-dagan sorry wala day kadagan kala kaway raga posing-posing og si Benz kayaw-yaw kay moadto kuno siya sa pihak usa na nga gitudlo nako og katong ng goggles awa ko kabantay nga goggles di ay kisagol Ilonggo karay yang estarya og padayon sa perpam na mga tiyan na ay dito sa unahan na anay mga pote nga kalakaw-lakaw kaban mga junakens nga mga bata nga bayet tulo ka buok og punta na ang lunch ang paambot dito sa Pekas og sa perpam nindot kay ang Cebu at bangdiha din kato White Sandbar na to dito pwede ta mag-overnight pwede ta magparty-party basta naghantag mane so sober pa padayon lang kog video na ini kahadlok pa ko muna og sama ang pambot kay lalom pa siya tagawak pag mataktak atong cellphone wa na empas tanan so padayon no na ako ni sa pag-video na ini katongtong pa ko sa mga pambot nga among gizakyan nga nilansad na sa maong hunasan kay kanihap hunasan super pam pati na gyud iskab mabaw na gyud kaayo pero di pa ta makapatabog lakaw kay namo krito og lalom na iluwak-luwak ang maong dagat basig mawas ang cellphone so wa na ito